Tats, good morning. Naunsal man ito panagat matats. Di naman ni muhunong ang bagyo. Anawa ito panagatan matats. O ito passport rin, perting mingawa. Wak judunggo bisig isa kabangka. May barko mga tats, di man po na ito na ngunit problema sa mga libor matas pag naidunggo nakabugas pag wala ultimo sudano na ni matas so adyo tayo madala ni ano ang mga libor likod na sigara pukong lapas pikas kasi tabi magmarites tag kapila ni matas muna kinabuhi sa mga libor des sport sa mga ingani magud nga bagyo-bagyo mga tats di kay karte mapambutan ni kay magagbay siyempre mga kulob man sa lawod. So ang imo na to ani matats, gulay og quit sa watong sudanan ni. Pero ang biliban na po nako ingani basta magnihit kani, no, mahal ang isda, ako po gag income bag namoy habwa pero wala. Kung nagiingon nga nga jud. Mga tats, nainasaag isa ka bukbangka. Tan-aw na to sa kuha ani. Kaniya ra ko ginulat di matats, nga makasud-an ta ani, tanaw na to. Amo ning suki matats, amo ning suki. Bali isa ka banyera. Atong tanaw sa isda ni. Kinira jud na tan na sag matats. Gikan pag nga buntag wa jud dunggo mauro ni tanaw na to sinaa. Gold green kay mga tats. Katabrong butonis kadagko. Dili bro. Dagko na. At shop. Oh, kalami na kamunggayan ani mga tats. Oh. Ako gunitan kung sa kapresko. Oh, di ba? Makasabaw na tayo matats niya butag kamunggay mga isa ka punuan at chup na oratan ko sa manargat matats kay balod kayo ano na lang ni makabugasan niya matats followers na to kusog kayo ni mo tanas sa itong video matats shout out na to niya itong mga amigo. O kilo ani mga tats, matuo mo sa dili, nanay sa 180 ni, 150. Saba mo baga content ta dire. 180 ni mga tats, ingani lang kilo ani. Aw ingani rin nakadagko. Perting ko pa mga tats oh. Galaway-laway pa. Oh, napo siya ihalo nga tulay. So diri ta mo kung pangkamunggay ni mga tats. Tats, so mami habwa, magpa-cute-cute sa ami. Na mga followers sa kilid botas, tanawa. Cute kayo no. Kana siya cute, ang kini cute. Mo nilingaw sa mga libro ni Matats. Nya, mulan to. Thanks.